Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Unsaon man pag-ila sa mga sintomas sa heat stroke. Karon ang mga sakit nga may kalabutan sa kainit usa kadakong kabalaka sa daghang mga tao sa tibuok kalibutan nga wala sila maanad sa pagatubang sa grabing kainit. Sa dihang ang temperatura sa lawas mutaas nga mas paspas kaysa pagpabugnaw niini, ang utok ug ubang hinungdanon nga mga organo mahimong makaagom usab o kadaot bisan na sa kamatayon. Ang sobra nga pagpasingot mahimong mapadulong kini sa makalagot nga pantal sa panit sama sa makita nga pula nga mga blisters o mga gagmay nga mga blisters. Ang rash kasagarang makita sa ibabaw nga dughan og liog, sa ilawom sa dughan og groin area o sa lukot sa mga siko. Ang labing malumuo nga forma mao ang miliaria crystallinea nga makita nga gamay, tinaaw, puno sa fluido nga mga bumps nga dali mabuak. Usa ka matang sa pantal nga gitawag og heat rash. Mahitabo sa ilawom sa panit o hinungdan sa gamay nga mga bumps nga murag paltos nga muhubag pa kini ubok katol sa apektadong lugar. Mahimo usab kini nga mapuno sa nanak. Ang dili kaayo kumon nga matang sa lawom nga init nga pantal mo atake sa mas lawom nga mga lutod sa panit hinungdan sa lig-on, itchy pimples nga murag goosebumps. Kung aduna may tabo nga init nga pantal, hupti nga uga ang lugar. Ayaw gamita ang mga cream o ointment tungod kay ang init humid nga panit makabaras sa mga pores ug makapasamot sa mga breakout. Pagsulob og luag nga panapton nga gapas ug balhin sa usa ka bugnaw. Humid nga palibot gamit og ventilador aron masirkulasyon ang hangin ug kanunay magpahulay. Samtang ang kainit nagpadawin sa pag-apektar sa lawas, ang mga kaunuran sa kaunuran o mga spasms mahimong mahitabo sa mga bukton, bitiis ug tiyan ug lakip na aron matambalan kini nga mga sintomas girekomendar nga mopahulay ka ug moinom og mga fluido sama sa tubig o sports drink matag 10 ngadto sa 15 minutos. Ang pagkalipong human sa kalit nga pagbangon gikan sa paglingkod o posisyon sa tiyan mahimong sayo nga sintomas sa kakapoy sa kainit. Kung kini mahitabo, lingkod sa landong o ginahinay nga musuyop og bugnaw nga tubig, juice o sports drink. Kung magsugod ka nga adunay mga labad sa ulo kasukaon o kahuyang, mahimo ka nga adunay kakapoy sa kainit. Ang ubang mga sintomas naglakip sa pagkadili mahimutang grabe nga singot o kauhaw, pagtaas sa temperatura sa lawas ug pagkunhod sa pag-ihi. Niini nga punto ayaw pag-init o pagpainit ug pagpangita og medikal nga tabang. Ug siguruha nga adunay magpabilin uban kanimo hangtod nga moabot ang tabang. Kuhaa ang wala kinahanglan nga sanina. Ingon man mga sapatos ug medyas, ipadayon ang pag-inom kanunay og bugnaw nga tubig. Sulayi ang pagpabugnaw gamit ang bugnaw nga pakete, ice bath o fan. Ang mga sintomas sa heat stroke naglakip sa kalibog, slurred speech, seizure ug pagkawala sa panimuot. Ang usa ka tawo mahimong paspas nga panington o ang panit mahimong init ug uga. Taas kayo ang temperatura sa lawas ug posibleng musaka ngadto sa 41 degrees Celsius o mas taas pa sulod sa 10 ngadto sa 15 minutos. Ang mga tao sa taas nga risgo sa heat stroke, ang mga bata ug mga tigulang mao ang labing vulnerable sa kainit. Ang mga bata
Sa kasagaran dili makasulti sa mga hamtong kung sila giuhaw ug samtang sila magkadako. Ang abilidad sa lawas sa pagpadala sa mga signal sa kauhaw ngadto sa utok mikunhod. Ang sobrang katambok dagdugang usab sa risgo sa sakit sa kasing-kasing, sakit sa pangisip ug paggamit sa alkohol. Ang mga tawo nga dunay dili maayo nga sirkulasyon o kinsa na dehydrated, posible gikan sa gireseta nga mga tambal ana usab sa mas taas nga risgo niini. Nang hinaot ko nga sa kini nga pamaagi o kasayuran nga among gipaambit diha kaninyo dugang bahin sa mga sintomas sa heat stroke ug kung giunsa kini pagtratar inyohang napupo. Og siyempre pa, adunay pipila ka mga natural nga alternatibo nga makahatag benepisyo usab alang niini. So kini ato pang pagasayron sa atuang pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava og rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, pa rin kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skin Care Oil. Kini paghihapon ang inyong kauban, Ate Ging, para sa tuang health tips for the day. Kada tuig, gatusan ka mga tao nang namatay tungod sa heat stroke. Mao nga ang pagsayod sa first aid sa heat stroke o heat stroke recovery mahinungdanon. Og bisan na kini usa ka seryosong kondisyon, gamay lamang o pipila lamang sa mga tao ang adunay kasayuran bahin sa hinungdan sa heat stroke og bisan na kung unsaon ang mga pamaagi nga himuon aron nga malikayan o masolusyonan kini. Sa Pilipinas, ang init nga klima mamahimo nga hinungdan sa sobrang kakapoy sa init. Bisan na sulod sa balay, masinati ihapon nimo ang kainit sa panahon. Sa pagtaas sa temperatura, matag ting init giauhag ang mga katawhan nga mohimo og pipila ka mga gikinahanglang aksyon tungod kay anaa sa 8 hangtod 10 oras ang gikinahanglan aron nga masanay ang imuhang lawas sa maong panahon. Og ang usa sa mga pamaagi aron nga makalikay ka og masolusyonan ang pagbaton og heat stroke mao ang pagkaon og mga cooling foods. Unsa ang mga gitawag nga cooling foods? Kalakip niini mao ang mga prutas sama sa pakwan, melon, papaya, abukado, mansanas, peras ug ubas. Lakip usab dinhi ang mga gulay ug herbs sama sa celery, pipino, talong, repolyo, spinach, broccoli, cauliflower, mint ug basil. Ug syempre, ayaw kalimot adlaw-adlaw sa pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule tungod kay kini usa ka espesyal nga suplemento nga maghatag og kompletong nutrisyon alang sa imuhang panlawas. Ang matag kapsula sa EXL Makabuhay Plus adunay mga piling sangkap sama sa makabuhay, asitaba, moringa, guyabano, luya, bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B complex. Busa mag EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule na. O kana naglangkob sa atong programa karong adlaw, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Nang hinaot kami nga aduna kamoy mga nakuha na usab nga impormasyon kabahin sa heat stroke o ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Kung doon mo'y mga pangutana bahin sa itong mga produkto, mamay mong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw o padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL. Lamang ka. Magmakabuhay.